Lain na ni Puyo siguro ni. Mingaw na kayo. Grabe. Ulihan lain. Sana na yun. Usa ni siya kaabandonadong pigiri. Nga marag nga sa akong estimate murag halos 2 years pataas na ang pag-abandona sa Tag-iya. Tungod kay naagian ng sakit-sakit sa mga baboy. Gilaay na Tag-iya. Gilaay ng Tag-iya ba kay gilaay ng Tag-iya kay murag nalugi-lugi siguro. Niagi man gud ang katong usa sa pinakadakong sakit-sakit sa mga baboy, nangadaot ang mga baboy. Mingaw kay nito dapita kay sudlonon. Tara. Mingaw kayo. Sana na ilang kwanta rin. Murag. Daghan kayong mga pan. Daghan kayong mga vitamins. Daghan kayong mga binotilya. Sana siya sa dako nga pigilay diri sa mua. Abandon na tungod sa daghang kay mga nauso nga sakit-sakit sa mga hayop, sa mga baboy. Mga daot na sa kanang kuan ang mga kuan nila. Pagka-onas tayo ang uban halos noon. Ato na. Sakta ta dari. Sige bitin. Basig na ibitin ba? Grabe na gusto naman. Magagyan sa bagyo. Gumpa na tayo. Sus, sakita sa dughan sa Tag-iya. Dako, hindi sa karkansin. Kung sa gasto. Saan na? Bangon. Naglinya mga tangkal wala sud. Mingaw na kayo. Bakas na lang sa kaniadto nga kuan. Abunda sa mga baboy. Naglinya ni mga tangkala. Pero karon wala. Sapa kaniadto dili ka ng baboy. Daghan sang tawo nga nagkuan ri. Nag maintenance mga trabantes Tag-iya. Tingog lang ka. Ayaw lang na dito. Tara lang tangkis tubig. Lang tangkis tubig nas ba? Tara. Luuyas tang mga tangkal. Hindi ko gasto sa diyan eh. Lahos kami dito sa bus. Naisahoy na ko. Naguna ako gasto sa sakit kani sa dughan sa Tag-iya nga ngayon ani lang ay sa kada ko gasto niya man amo posle na poslen rag pila kay gayon kadiyo ta rin na poslen sa Tag-iya pag kuha na timingan din siya sa kanang tingkon-kuan sa baboy mo ni nabiyaan niya niya marita sa okay sa taas nga side tanawan pa nito rin babok siya pa itong ma-discover naluya na sa kanay mga topo ng lusno na puwas nga nabandon na siya alambahan pag yun siya kanang mga pansakahoy tungod sa kaminga wala na niya kuyawan tamo
Ya dari lang ta kutob kay mga kilom-kilom na. Nang lanan ta mo kan. Nang lanan ta mo diskanso. Salamat, thank you for watching.